So tinuod yun na, nganong kailangan man ka mahimong kuan labandera that time na 17 years old pa ka? Wala man ko'y kuan kay wa man ko'y nabaluan nga trabaho. Okay. So nya laay man pod sa kay basta dalaga ta wala natay mga needs baya. Dili baya mahatag sa imuha kay what is So imong kon ka nga sa imong pamilya sa una, medyo lisod yun. Bahalag mura rag kasilya sa among space. Lugar, space. Sa Dias Carmen. Gamay ra kayo? Kay ang among amo dire. Then pila ka metros na may bakante nga murag gyud kasilyas. Kadako. Kami pa yung tukod-tukod kaya siya gamay kay niya na. Okay ra 5,000 ang abang. Mo to among gisugdan nga mura mig magpatintiro. Kay wa pa may stat. Ingon ani buhang pa kaayo kapila ra baya mong puhunan gamay ra kaayo Kami pag sugod namo kung pilay presyo sa market, more gid na mo ubsan pa namo. Okay. Kay aron nga ang customer ganahan. Okay. Trademark Amerika dito ta kay mapahangyo ang tag-iya. Okay. Buring ana no. Kanang ikaw gid pangitaon gani. Tanawa, muning maulo na bracelet nga gold, na ay kwintas nga gold. Kaning amua sa IP galing ni. Siya pa'y maulaw. Sko. Ala na. Dugay na ko ni siya kaning mo siya humble kani siya nga tag-iya. Dili gusto og kanang ipakita, ipashow. Pangya lang nga tuloy-tuloy lang iyang pagnegosyo. Pero karon wa na gyud siya choice kaya ako gyud siyang gikuan nga, ma'am, one time lang bi. Para mahimo lang kang inspirasyon sa ubang tao ba. Gikan din ni siya sa Butuan, sa kabukiran sa Butuan, 17 anyos. Nahimo pang labandera. Nahulog pa nga murag nagkatabang pa ka. Katabang helper. Takaron nag-abrin na sa ikapila na ni mo ni nga branch ni sa Lucid Auto Parts. Ikapila na ni. Kuan. Unom na. Sa akong kaugalingon. Dili padol gamay sa mic. Ana na siya. Sa akong kaugalingon unom din ako'y 4 ka branch nga sosyo nako. Dili, tulora di ay. Tulora. So, na imong kaugalingon na po kay mura og partner. Partner na ako akong plus maigsoon. Bali, tulo ka branch. Pila na tanan? Butuan ang duha. Dayon, sa Osmeña isa. Naks. Ang Lucid is ikaunom ni. Ikaunom na sa Lucid Auto Parts? Grabe! Wow! Mami, gamay lang nga bi. So, tinood yun na, nganong kailangan man ka mahimong kuan labandera that time na 17 years old pa ka? Wala man ko'y kuan kay wa man ko'y nabaluan nga trabaho. Okay. So nya laay man pod sa kay basta dalaga ta wala natay mga needs baya. Dili baya mahatag sa imuha kay what is So kon ka nga sa imong pamilya sa una, medyo lisod yun. Lisod walay pa-eskwela, lisod pa-eskwela pod. Ana, takma ba? Lisod. Dili gali ko pa-eskwela na. Naikuan, palihog. Okay. Karon din nag-record me sa Kamulo para bago pa lang gid open nga kuan Lucid Auto Parts branch nila diri sa May Lumbia. Anyway, so mo nang nahulog to nga wala kay choice. So from Butuan ni Annie ka dinya. Wala gyud kay wala man gyud koy kuan, wala koy. Wala ka pa eskwela si nanay gyud. Madlok si nanay mo pa eskwela sa mua kay wala man gyud koy trabaho bitaw. Niya akong tatay sayo na matay 11 years old pa ko patay na siya niya ako bi ikatulo. So sayo pod nawala imong papa di ay. Sayo niya. Wala mi kuan, wala mi sakto nga farm nga. Kanang basta kay wala gyud siya ang among trabaho sa amo kuan lang kung kinsay igsuon ni nanay nga magtanom og kuan kanang humay, magtanom og mais. Kung may magtanom, kami mo tanom. Kaya aron nga kami ang mag-ani. Okay. Kung maghugas og mais, among igsuon ni nanay, kami maghugas. Kaya aron nga kami pudang magsanggi. Kay mo may among kuhaan sa source amo ang pagkaon. Grabe no, sariling sikap. Kay wala man mi ipalit. Wala, dili pareha bitaw karon nga atong trabaho.
ordinary nga mga kuan gud karon kanang mga citizen ordinary nabiyay trabaho. Oo. Na nagsweldo minimum kami wala man may trabaho, wala may sweldo. So that time unsa na si mong una? Unsa na si mong una to that time nga parang kuan ba parang pang survival nimo ato mami? Katong time magpa-helper. Okay. Kay bali mo man sa katubitong takding mag-eskwela ko. Nga mamaligya ko Clorox sa buntag, di abot ng time nga kana bitang ulaw na ko kay dalaga naman baya ka nanay nanay magtahwitag-hoy ana biton ya maulaw ka kay sa pileda din mo pileda na ni mo 16 ko naganak ko. Uy tama dalaga na no nanay crush nana niya maulaw na ka kay imong crush di mo to nga niundang gyud ko wala ko ni tiwas talaga ni wala ko ni tiwas ako nakagraduate kay kung wala naman gyud ko niya maulaw naman ko maulaw na gyud ko. So kitsa man ing balay nga imong gikuan gisudlan isip ano ka kanang kuana siya Cagayan Brick Center ang ilahang negosyo is auto supply. Auto supply pero again ang imong gisudlan dili isip tindera primero kuan gyud kanang labandera helper. Okay. Duha man mi ang gikinahanglan labandera o kusinira. Dayon naripahan ko sa labandera. Labandera ko niya. 17 years old ka ni? 17 ko niya. Okay. Pag kuan adto ning bali ning kung wala na ko'y labuhunon, mahuman na magikaglaba. Lagi. Munaw din ko sa silong, kay mutabang kong pamaligya. Okay. Magsapo-sapo ka ng mga kibali, akong balikon, so ang main mo nga trabaho is katabang, maglabada. Paghuman sa labada, tungod kay na sila auto supply sa una. Mutabang kong pamaligya. Tabang nga pamaligya. Apil ko, apil ko og linya sa mga tindera. Tindera niya. So dito na po ka nakatuon? Dito. Kay mo tabang lagi ko. Pag naay mo magdag sample kay kini ping auto supply di ba magdag sample? Tama. Kuno unsay mo sir? Kana magpadala sila. Kani ako day. Dalon din ako sa tagiya. Ang kato kong ambutan man to. Dalon din ako sir. Kani ko nang iya. Okay. Iya so din tindog na siya do siya nga nabi kaha. Tindog din siya yang puniton. Tag 20 isa. Inig-serve na ko resibo kay bisan og kuan kabalo biatang tama kwenta ana pagkahuman mo tanan din ko sa customer kong para asa din siya sir rabay kap nas ko anday ako din nang i-take note nga kuan pagkasunod balik nila ang mga basic so kibali di lang ingon nga nitabang ka nag-learn sa ganga primero waka kabaloon sa ninga part. Eventually, pagkabalon ni mo nga kaninga pa nangutan na ka, para asa din ni siya. So imo na din ginundumang amo ni siya. Na. Moto, kadugayan kay, nakita siguro sa kong amo, nga nako'y potential magtindira. Ana din siya nga, pauli sa inyo, pagkuha og labandera, puli nimo. Na-promote! Kay aron nga magtindira na ka. So, pulihi ang imong pagkalabandera diha, kay... pauli. Mosaka ka. Magtindira na dayon ko. Full ko anagid ko nga. So may mong gibuhat yun, niuli isa ko. Niuli ko gitagan mo kunyag plite para sa makuha na ko nga. So nakakuha kag helper. Dito sa mo, ngulit tawag jud ko oy. Chada dito, mo na kay mabit-bit ako kay di na ako magtindira, maglabandira magyapon ko. Hindi ko kadala ana. So dito rin nasugol ang imong pagkatindira. Dito na dayon. Dito na din. Unsa man ni siya kanang tindira ka si Maximo? Dili man na siya na, wala man na siya nagpalit. Nagkita naman. Laagan man ko akong mga boardmate sa una kay bali nagkuan naman ko, tindira na ko. Linya naman kaskuan niya. Naman ko'y customer nga kanang tag-iya bitaw sa Ilima Express. Ilima Express. Tama. Ang tag-iya taga Lourdes, Lubihid. Kadto siya, mo to akong suki. Ang iyang trabaho katong Ilima sa una, wala pa to'y bus. Assembler to siya og kanang bitong jeep. Para nang alison ina. Kato siya Ilima nga kuan, Ilima Motors. Mutoy akong suki kada maabot to siya ako gi mo entertain niya. Daw bi kay ang pikas di nga tindahan kay ibaligya. Akong sweldo tindira ko pero akong sweldo 600 ra. Okay. Nya istiin man mi. Libre kaon, libre puyo, ana kay helper ako gikan. Ang yang mga tao kuan tanan, ang tindira og mga kuan, kusinira, labandira istiin. Pero malipay lang kag tindira ka kay di na makamanlab ba.
Luoy kay kag helper. Oo. Tama. So, moto baligya ang pikas tindahan. Tapos katong nga time pila rin mong sweldo Siya mo palit katong customer. Katong mong customer. Yang palito ni mga auto supply siya. Motong na-apply ko. Saya pa secret. Silduhan din ko niya og 2,000 pero stay out na ko. Okay. Gikan sa 600. Gimong 2,000. Pero stay out na. So mangita na kag boarding house sa una 200 ra ba ya? So mas dako-dako gyapon nimo ang kitaon. Rate ba? Murang nahimo na akong training ground ang akong katong asa ko dapit nagpa-helper ba. Okay. Wala po nalain ang imong kwan. Suko oy. Nasuko siya kay siyempre kay kuan ra kuno. Igor raw kuno ko nagkuan saya ha. Siya kuno nag-train ako. Mabalihin. Akong giingnan ko sir. Akong giingnan nga ko manong man to. Tunong kanang sige lang maglisod man ko sa akong sweldo kay halos di ko kapalit ko sa nina masili ko padala og kuan kay akong mga manghod kana akong gipang sosyo karon mga manghod ako'y nagpa-eskwela sa Lahog High School kay akong nanay wala ba gyud magpada ko kwarta kay mo graduate si kuan magpada ko kwarta wala sa sila ni apa sa imong sweldo nga padakan imong sweldo kay hindi na siya mo sweldo dako kay ang mga naguna pa sa ako 1 to ray sweldo so daan na day gamay yang okay unfair kayo so mag-increase siya tanan tama no kay kung padakang ganiya dapat padakan dili man sad ako master kay magkuya ako nakabalo pero nang discard nilang gyud ko nga makabalihin ko kay para nga mataas-taas akong sweldo. Kay lisod kayo mong good nag-support kong pamilya. Pero funny kayo kay abay mong tindahan. Kompetensya. So nga to rin. So dito na po din ka medyo dito na sa din ka nagpadayon sa imuhang tindera nimo. Tindera dayon. Naminyo dayon ko niya. Kay nagkuan mi nagminyo dayon ko niya. Siya kay nagtrabaho siya kay February. Okay. So mootong ni hawak ko sa kuan El Salvador ko nagpuyo. Okay. Dayon naman ko igsuon nga manghod nako nga kanang maoy ni sunod nako ba ang ako pong dala gani para nga makatrabaho diri sa Cagayan. Moy nagkuan gid nga magsusyo mi. Okay. Susyo mi og negosyo inana. Nga naningkamot mi nga kanang sa among farm ang among abot sa among tabako moy among gikuan kay bali murag nagkuan mi ba kanang tagpila bitaw mi para makakuan mi pilay share nako share niya aron nga makahimo mi kon mo tong nakahimo mi wait kibali sa imong pagtindera nakamuntar sa kao kanang about sa farm anak kay gyud sa man imo pagkuan sa kapital naman sila yuta akong bana. Okay. Naninyo man ko niya. Okay. Siya trabaho siya kay February. Taga El Salvador siya dito sa Dubai. Ilaya to. Tama. Naman to yung mga baol dito, mga tabako. Trabaho mi duha kay yung trabaho gyapon ko bisag naminyo ako niya. Then siya nagtrabaho mag-isya. Dayon napud mi sideline na farm. Isuhon ano ba? So mura bag ang imong pagminyo de murag okay sa de kay murag nadungagan ng resources murag nga na. Murag bag gitagaan pud ko bitaw nga na ako'y masandalan ganyan. Okay. Muto nga pag nami gusto mo ta ko igsuon nga magsusyo ta ba kay kanang sayang kayo daghan tag suki ana gali. So pero laan na gyud at first nga inyong plano mo gyapon yun nga ingani gyapon auto shop gyapon or ingani gyapon auto supply gyapon inyong gusto. Mo may among nahibaw-an. Kay mo may among pero inyong nakuan nga magmay nang atoan na gyud kita na gyud tag iya. Kaysa kuan so mo to inyo mo na gito una. So nahitabo gyud mo gi inyong nabuhat. Kay kuan man to kanang bali bahalag murarag kasilya sa among space. Lugar space sa Dias Carmen. Gamay ra kayo. Kay ang among amo dire. Then pila ka metros na may bakante nga murag gyud kasilyas. Kadako. Kami pa yung tukod-tukod kaya siya kaya niya na. Okay ra 5,000 ang abang. Mo to among gisugdan nga muramig magpatintiro. Kay wa pa may stat. Ingon ani buhang pa kaayo kapila ra baya mong tuhunan gamay ra kaayo Pag may customer kay na may mga customer namo katong mga customer nimo diha nag-upin ko ana maghimo ko akong kaugalingon ana. Ang customer nimo kung ganahan sa imuha mosunod sa imuha. Mosabot man pud sila magpalita ko. Sir, alina kay ana lugar ba ani opening. Mopalit. Sir kanang alin diri ana unsa imuha. Palit ko king queen ana.
Ang palit kong bearing. Wala imo. Pero musugot sila kung mag-angkat ka sa lain. Okay. Mag-angkat ka sa lain nga. Tagay ko ganda bila dito. Dito ka nang diskarte ba? Diskarte pagka ko anda yon pambayran kung pila imong puhunan ang ginansya rin mong gunitan niya kay suki man nimo muwat gid sila. Mukasabot sila ba nga mupatong ka gamay aron makaginansya ka inana. Diya may nagsugod gamay gid kay mig puhunan. Hangtod hinay-hinay nagtrabaho me wala igo lang gid pagkaon, baligjis nga munggos, inigaod to, baligjis nga pansit. Ay dili, 5 pa gid to, 2009, makapalit pa kag munggos nga 5. Munggos nga 5. So di agi gid mo na nga ato gyud tipid jud ta kay nga ato diri nga mabuhi. Kay aron mutubo ang tindahan. Wow, grabe ba? Every piso counts. Nana gyud. Malipay na minsan na, ay nakaginan siya tag kuan karon. 2,000. Ay, salamat Lord. 2,000? Lipay na. 1,500. Sa isang adlaw. So, lipay na. Muna dayon doy among, nakaginan siya takaron. Ato ning ikumpra og uwil, isa ka box. Kaya aron niya kanang, og nay mo palit og uwil, kani siya nga uwil. Ani, ato Ang yung pagkasunod pod, ikumpra tani og ano pod, lahin na pod. Ikumpra ba? Para nga wala, bitaw kay utang. Nga, imuhang ginan siya kadadlaw, may imong ibali-bali. So, pero sa bagay, kaya nakabalo na makakinsa ang mga ang mga supplier. Okay. Ay hami nag-open amog yung istorya mga supplier nga mo serve ka namo ana mag-open me ang mga customer among mga ahente nga amigo naman kanang close naman namo murag mosalig pud sila pero ana lagi mag-down kag 50%. I-term din nimo isyuhan nimo cheque ang kuan kanang pila ka days napoy uban nga bisag 5,000 lang i-down pakita lang nato sa kanang bali supplier nga ana. So sugod ato wala na naka-increase then nakadako na dayon. O ni agi gyud pud na tuig nga murag ni action og kanang atras tabi murag kuan naman ni. Wala biya pod kayo. Kalayan sa Ginoo. Wala biya. Ma'am, unsay challenge sa ingani nga negosyo? Unsay para may mong successful sa ingani nga type nga business? Unsay dapat karakteristik sa tag-iya dapat or sa man dapat ba mangunay gyud ka kailangan mo salig sa imong mga tao sa man kuan ang kuan gid ani ang kanig yung inani nga negosyo dapat naagid ka kaya ang imong customer once gani nga mohangyo gali imong customer dapat mo pahangyo gid ka kay mo gid na ilahang kuanon sa mga magpahangyo gid ka dapat gyud kung kami pag sugod namo kung pilay presyo sa market, mo gid na mo ubsan pa namo. Kay aron nga ang customer ganahan. Okay. Trademark Amerika dito ta kay mapahangyo ang tag-iya. Buringana no. Kanang ikaw gid pangitaon gani. Ikaw gid pangitaon niya. Kami sa una wala may tindiro namo. Kami ra gid mangunay kay social man me. Sila duha kami duha upat me sa counter. Ya pag nay dili niya kaila sa akong igsuon nga unsa man ni ta pulihan. Sa day na imon populi. Aron nga makapalit gyud nga ganahan pud ang customer. Kay inana man na kay kung mag-after ka og dako ang imong ginansya unya ang customer di nang balik. Tama no. Lahi ang relationship no basta ingana. Karon sa man nga dagan naman kay branches. Talang pangitaon ka sa tanan branches unsa naman ni? Kuan kanang makuan naman nila kay bali ang imo man pong customer ang imong tao suki na pud nila. Suki na pud nila so muuki na sila kung kani nga tao nga imong trusted kabalo na sila nga mao nay presyo nimo usahay nagi manawag kila imong ani para ni akong anak kapag sugod pa lang ana niya gid ako man din ang gitrain man nga nawag na sa kuha pan gyud kanang bali ikuan gani loudspeaker para mahibaw ang customer nga ako gyud ang ika-istorya nga mo ni last na mo ni tama no hangtod kadugayan ang akong mga suki na pud niya mo nang okay na kay ko nga wala ko siya na mo din akong nabantayan sa mo kay naiuban mga dagko nga mga negosyante ang problema nila dili salon sa mga anak ako in fairness sa mo imong mga anak ni yun sa nimo na pag-train na gagmay pa sila bitbiton sa tindahan. Ba? As in kaning sa may mga elementary pa ang anak kagagmay pa? Bitbiton kanang katong manghud ani kay
nagsugod mig tindahan, kuan pa man siya, kiwan pa man siya. Bitbiton sa tindahan. Manag magbumbilya o. Ma, kani ko na iyaha ma o kanang kuan ma. Magbitbit sa bumbilya. So, it's an advantage is bata pa. Nagsugod na siya. Ako Perfect. yun ang gikuan sa ilaha nga. Kanang musunod yun kay. Unsaon man nato nitong negosyo kung maglahi mo. Yeah. Sakto. Nakahuman naman siya engineer naman gid siya. Pero wala ayun nagtrabaho ka diri sa tindahan, ikaw mag-manage kay siya naman gid ang purchasing tanan. Sa unom ka branch, apil pa nang first one kay sa amo magyapon na mo kuan. Iya tanan ang purchasing na gid karon. Mas siya na ang tag-iya kaysa ako. Siya manguha na lang. Chillax na lang ang kuan ani. Manguha na lang siya nako mangonsulta, mama. Usahay mo kuan ko. Ayaw anak. Galing pero siya gyud, usahay magyaway me. Wala ba ka madlok nga basig na po kay tindira nga pohon magtukod po iyang kaugalingon? Okay ra ka na? Ako inanam ko sa una. Wala mo ko'y problema kung makapuhunan sila. Kaya ilam ng right. Mangandoy biya po na silang mo asinso sila. Lagi. Wala mo na problema sa ako kung maghimo sila tindahan kay kung imong customer, imong mangyad. Okay. Ano na ang last, unsay mong advice sa katong mga uban nga nagsugod pa lang og negosyo? Okay? Ang negosyo sa imanggod, ang ubang tao ay pa nila makita kung successful na pero sila kabalo ba nga grabe nga struggle pero sa inyo nagsugod lang mo sa kamo-kamo lang, munggos lang sa grabe tipid. Karon nanay daganay branches sa mga bag-o pa lang nga nagsugod unsay mong ma-advise. Kuan lang yun, kanang tiyaga lang yun, kanang prayers. Yun, mo na pinakasakto iligid mawala ang pag-ampo. Powerful ang pag-ampo, no? Tanan yun na kung mga kanang mag-open ko, ako ginang ihalad gina ko na sa kuan ba nga kabangi ko Lord mag-open ko diri ana ba okay ikaw ra man gyud ang kanang bali magbuot bisan sa ano to paningkamot kung di kita blessingan kung saan to paningkamot do sa di kita blessingan tama na gyud ta diha manang nya ako ga serve gyud ko sa simbahan serve ko gahalad gyud mi Winana. Kung kuan lang yun kay mo magina siya ang blessings mo good. Correct. Kung unsa ka giver mas pilo-piloon pa kung unsay ang imong nahatag murag inana gali munang dili ko mahadlok sir sa mga kanabit ang mga kuinana. Amen mo na sakto. Prayers gid pag-ampo ana kung unsay atong sudlan kinahanglan na adi prayers gid kay nang isandi gid nimo gani. Yan, salamat. Ma'am Salome Bonayog, ma'am, salamat sa imong very inspiring na story ha. Kunya, wakoy ili. Wakoy hilamos kay imo kung gikalitan, maulo, maiko ko sa imong balibad. Tanawar gud ikaw may maulo nang ang Quintas Gold ang bracelet gud suki ka. Bisa pagwalay ilis. Tag 100 naman gud ni. Tag 100 na is kuan. Sa kanto. So again, ang ilang bagong branch na diri karon sa Lumbia. Nakit actually at bangsa na ikuan no kanang na checkpoint to. Tamurag hawan kay ni siya diri nga area BNL Brugbagusan eh. Sana? Farmcade. Farmcade. Okay. Napoy mga bago diri lang abay nila. So karong adlaw sa akong pag-record nag-ano sila, nag-open sila sa ilang branch to. Actually, sumangil lang ko ani dinigod para makakaon lang ko sa litson nila nga lami kayo, dako ra ba kayo litson mga lami kadako. Lami tapos napaginang ka nga tamis kayo plus biko, dagan lang ko nakaon. Luspad kayo pero lami man inig kaon. Dagan salamat and thank you. Congratulations daan naman ha. I'm sure dagan pa kayo mga branches nga mosulod. Thank you Lord. Salamat. So kamo diha, ay kamo ba kung kamo diha karon nagsugod sa mos gamay, nagtindira sa mo, naglabandira mo kasi mo naghelper, ay lang gid mo pa pawalag pag-asa no. Padayon lang sing mga damgo diha. Very good. Thank you very much. Please ay kalimti subscribe sa YouTube, sa Spotify, Facebook tanan. Thank you. Bye.